Gas nga, wak man tubig-tubig. Kautan, nawa mag-tubuhin. Uy! Talagsa kayo mag-tubuhin. Daw kami ginawa. Awa na gud na ako. Di man nataro nga pagkatrabaho. Kita tarong ang okay nang guna. Sige, nagkapos ang cellphone niya kay... Kuha na mo, ang kaon na na yun, doon. Hindi na ako. Yate nga bata nga. Mabuha pang gamit niya. Samok. Hawa di ba? Hawa di ba? Samok niya tinga. Tarong mo na ako pagkahugas dyan. Samok. Kanto ang habol dito. Kung sige, pabuhat gabi nga nang ihi mo dyan ng imong habol. Kamso kayo. Huwag mag-iiag kabayo. Di man akong iring na. Tao yung niya na. Bawa kayo. Patoy dito. Amo kayo sugoon lang yung karo eh. Sabay-labay mo yung gamit. Bantay. Mga buanga mo talaga sa mga sugo. Labay pag yung ang gamit. Ani? Klaro rin ano na sugoon ba? Ang ibig kasundag mo? Pagkatunan nila, hindi ka na ng luoy. Mukhang ramos problema na ay mga babae nga tuan nagdinugay. Barkada ang giuna, di kapuyo sa balay. Kusog maligarilyo, kusog na nga mutagay. Sige rag kabuntagan, ikan sa laing balay. Kung badlungon sa mama, kusog magsukol-sukol. Ang ayan mong hiwaan sa inyong ubol-ubol. Kay wala man mo pulos, way utang kabubuton. Imbis talaga na Saan ka nakapaglaba? Maulagi na ba? Kagipangihit man. Wala ka ron. Wala ka ron resulta. Kapangihit man lagi. Di. Maglapad. Di naman tarungon niya pagwano. Yung ipangihit. O tanawag. Ang ako pag yung powder nga sabon gigamit. Sabi nga bata nga. Dahil ko ano kaniyo. Siyalan gigayo. Kaniyo kani. Kani ba? Awa kani gamita. Siya pagigay yung kwarta. Ito ang social ng gawin. Ang ikuan sobrang na Na, sobra. Kaniro, may pasosyal-sosyal pag ikamurag mo na imong kwarta. Ano na imong pangwarta? Gamay naman sobrang man sa imong galaban nga ang tingnan. Sama ka tubag-tubag kapag... Pinuutan na taon mo biyai ang mga bisyo lipaya ang ginikanan. Bakit ka igrispito ondangin ang binugoy? Pagpatunan nila ginikanan ang luoy. Dugang ram